Puy, imong asawa dito naligsan. Ha? Naunsa? Ay, balik-balik. Imuhang bana ba naligsan? Hoy, gimura, nag-unsa man ka diha. Hoy, naunsa ka, hoy, nisakit man ka. Naunsa man imong naunti, ang mura magagikan gi balsaman. Hoy, wa dyan mo na-appreciate akong kagwapa ba? Ilom na ay. Hoy, nagunsa man di ka na. Nag-apply kang mekaniko? Hoy, naunsa ka ba? Hoy, naligsan ka, gimura. Hoy, tabang. Tiya ay, uir kayo. Tulog na nga. Anong di ba ka matulog na? Sa muka, Judoy, paslakan mo ng nuog yung baba ron. Hilong man lagi ka. Alam mo, kay paslakan man akong babawag mo. Puy, imong asawa dito naligsan. Ha? Naunsa? Ay, balik-balik. Imuhang bana ba naligsan? Ha? Asa man? Isa pong nadiri ah. Nakaganito ano, at tuwa da yun. Love! Buhi man lagi ni. Nagampo po rin ka mamatay. Abay! Mao na, kay tunglohan na ni mo akong pag-umangkon. Ikaw rin nag-ingon nga naligsan? Ay alang nga, naman po siya dahil sa ilalom. Abi na ko naligsan. Unsa man po daw ka di halap? Tay sagod, ganun mo buo naman ganyan mong buhok? Napasure jay round ako. Di nga ni mura na akong lalaki. Gwapong buday ka malalaki, lab. Ilom na. Ikaw puti ang ano na paggupit ng pudaw ka? Sabay gani may pagupit no, pero giingunan niya pagupit. Bagay naman po na si Muha, lab. Dili na ko bet. Di na ko pretty. Nus am daw ka na pretty, lab. Mahurom kaya po nang naunga. Di nyo ka po super sa kuala ba? Lamian ni mo tadyakan dira, oy. Oh, mo na. Yano-yanuan ako na magpasakit. Huy, gimura ayaw po inariyat bi. Kisa may dili mag-inariyat. Ani nga naon na magkagod laki. Sa una di ay, namang gyapong kaglaki. Ilom na. Wapa man ka, mura lang ka pitrang kabayo. Agay, manligis man. Mami, sorry mami.